Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nga igsoon, maginulsol kita sa itong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit nining kinabuhia, hangtod moabot kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoo kanako, Tawo, ingna ang Pangulo sa Tiro, nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Garboso ka, ug mingon, ako, usa ka Dios, ug naglingkod ako sa trono sa mga Dios taliwala sa kadagatan. Apan tawo ka lamang, bisan tuod nagpakamaalamon ka, daw Dios. Nagtuo ka nga mas maalamon ka kay kang Daniel, ug nga walay butang natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam ug sa labutan, nadato ka ug nakatigom
ug daghang bulawan ug plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon, midugang kag kadato, ug tungod niini nagarboso ka. Busa nag-ingon ako, ang Ginoong Dios, kay maalamon ka man kaha daw Dios, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo. Bakyawon nila ang ilang espada, batok sa imong kaalam, aron mawagtang ang imong katahom. Itambog kanila sa kahiladman, ug mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tanawon ta kung miingon kabalang gihapon, ako usa ka Dios, sa tubangan sa mong patay kanimo. Mamatay ka sama sa iro, sa kamot sa mga langyaw, nga wala mutuo sa Dios. Ako, ang Ginoong Dios, naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ugang mohatag sa kinabuhi. Muingon unta ako, tapuson ko sila. Ug papason ko ang ilang ngalan sa handumanan sa mga tao. Kung wala pa ako mahadlok sa pangandak sa ilang mga kaaway, mahadlok nga kining mga kaaway, magpasigarbo nga masalay panon. Ang among kaugalingong kamot, maoy nakapadaon. Walay labot ang Ginoo ni ini. Kay mga tao sila nga walay pangisip. Wala sila'y mga salabutan. Unsaon gud pagbuntog sa usa ka tawo ug usa ka libo, o pagpadagan sa duruha ka tawo ug 10,000 gawas nga kini tungod kay ang ilang baton nagbaligya kanila. Ug ang Ginoo mitugian kanila. Haduol na ang adlaw sa ilang
kalaglagan ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha ang Ginoo magabuhat ug katarong ngadto sa iyang katawhan sa iyang mga alagad maugayod siya. Pahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang Ginoo maanak kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalan ni Mateo. Unya, mingo si Jesus sa iyang mga tinunan, sortihan ko kamo nga malisud kaayo sa usa ka dato ang pagsulol sa gingharian sa langit. Sortihan ko pa kamo mas lisud pa gayud sa usa ka dato ang pagsulol sa gingharian sa Dios. Kay sa usa ka kamelyo paglusod sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog ni ini sa mga tinunan, nahibulong sila pag-ayo. Busa, nangutana sila, nang kinsa raman di ay ang magluwas. Si Jesus mituktok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tawo, apan mahimo sa Dios ang tanan butang. Unya, mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus mingon kanila, isorti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tawo sa iyang mahimayaong trono diha sa bagong kalibutan.
Kamo na pulong duha ka tinunan, molingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulong duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, ug mga uma, tungod kanako, makadawat ug labaw sa usa ka gatos kapilo, ug hatagan pa gayud siya kinabuhindayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi, ug daghan nga karon naulahi mahiyuna. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Nabatasan na ninako that every time I celebrate Mass for the very first time, sa usa ka parokya, magpaila-ila gyud ko sa kuang kaugalingon. Ako di ay si Padre Kenneth Arong, taga Mualbual. Ang akong edad, never mind. Ang akong status, single but not available. Mag-unom na katuig sa pagkapari, karong umaabot September 17. Yampo ko ninyo nga kanunay malipayon labi nas pagpangalagad sa Dios ug sa iyahang simbahan. Una na kong taak sulod dinhi sa inyong parokya miaging tuig bulan sa Abril. Uban kanako ang mga parokyano sa Uslob naghimo mig pilgrimage dinhi sa inyong simbahan. Nyatong panahuna, ongoing pa ang construction ni inyuhang nindot kaayo nga ceiling. Karon nakamisa na gyud in taon ko. Sulod sa kuang pagkahimugso dinhi sa kalibutan, magsigir akong agi-agi kay taga Mualbual man ko. Mualbual, syudad, Mualbual. Karon pag yun in taon ko nakamisa dinhi sa inyuhang simbahan. Muna nga pasalamat ko sa team of pastors dinhi sa inyuhang parokya, Immaculate Heart of Mary, Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary nga giimbitar in taon nga makasaulog og santos nga misa dinhi sa inyuhang parokya. Ato pakpakan ang ato ang mga pare nga nangalagad dinhi sa ato ang parokya. Nya congratulations sa inyong tanan kay nindot kayo mo og simbahan. Pakpak na sad. Pakpak. Tema ni ining kapistahan sa Immaculate Heart of Mary karong tuiga. With Mary we listen, with Christ we serve. Sag-o na sa mga wapay absent hangtod karon. Sag-o na gyud ning tema. Pangutana. Unsa nga virtue ang atong gikinahanglan so that we can listen like Mary, and the virtue needed so that we can serve with Christ. Duha lang ka virtues mga igsoon ang akong ipabalon kaninyo. Una, the virtue of humility. Humility. Kung naminaw mo sa unang pagbasa, wa mo magduka-duka diha, wa pa mo gigutom, sa atong unang pagbasa, gibadlong sa Ginoo ang hari sa Tiro. Kay nga naman, grabe ang iyang pagka mapahitason. Taas kay siya garbuso kay siya. Powerful kuno siya, pero ang ending baya, patyon siya, mamatay siya. Muto nga gibadlong sa Ginoo ay pagpalabi sa imong gibati diha. Basig nakalimot ka, nga kanang gahom nga naa nimo. Dili baya na gikan nimo, gikan nga nako, nga Ginoo sa tanan. Nga sa ato pa di ay mga igsuon ba? Kung unsa nga gahom, bahandi, estado sa kinabuhi nga naa nimo karon, pabilin in town sa pagpaubos. Virtue of humility. Ang tao nga humble, sama ni Maria mga igsuon, kamaog yun ng maminaw. Si Maria,
kundi pa siya humble. Dito siya maminaw sa mensahe sa anghel. Muna nga kung ganahan ka makapot ang virtue of humility, kinahanglan kang maminaw. Kamo, maminaw pa ba mo? Maminaw ba mo sa sugo sa Ginoo? Kanang sugo sa Ginoo nga, pray for your enemy. Love your enemy. Maminaw mo. Ana, di mo maminaw, oy. Lain man yung iampo. May tag mamatay, may tag matukan, may tag kilatan. Pero sugo sa Diyos, be humble. Once you are humble, you're also capable of listening. Sa imo ang pagpaminaw, mga igsuon, sa imo ang pagpaubos, makapangalagad yun ka diha ni Jesus. So, importante kaayo, mga igsuon, virtue of humility. Ato-ato rani. Kisay, dato din he. Dato, isang kamot. Anong maulaw man mo, oy? Ay mo kaulaw, di ko mangayo. Ay mo kabalaka, di ko mangayo. Kisay hambo, kisay dato din he. Sige, di lang, may mo angkon. Kung tanaw ni mo si mong kogalingon ba? Powerful kay ka, dato na kay ka, mapalit na nimo ang tanan. Hinaot, mubalik unta ka sa virtue of humility. Kay kamatay baya nimo sa, di yun na madawat madala, kanang imuha mga bahandi, nga naa nimo karon. Mas importante, mas maayo pagani mga igsuon, ngay pasalamat nimo ngadto sa Ginoo, kung unsay naa nimo nga grasya or blessing ngay mong nadawat karon. Importante nga magpabilin ta nga humble aron makapadayon ta sa atong pagpangalagad ngadto kang Jesus. Amen. So virtue of humility. Number 2, virtue of hello. Virtue of letting go. Letting go. Kung namina mo sa Ebanghelyo, mga igsuon, mingon si Jesus sa Ebanghelyo karong adlaw. Isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diya sa bagong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga may biyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak ug mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayud siyag kinabuhing dayon. Kung ganahan ka makabot ang kinabuhing dayon, you have to emulate virtue of letting go. Suda na paderoy. Tinuod, lisod ang pagkabot na ining virtue of letting go. Pero sa Jesus, mga igsuon, sa iyahang pagpangalagad alang kanatong tanan. Iyang gikalimtan nga siya Ginoo. That is the virtue of letting go. Nakikiusya kanato, gawas lamang sa sala, kay gihigugma kitang tanan sa Dios. Muni na kanindot sa ato ang Ginoong Hesukristo. Wa siya magdala og extra baggages diya sa iyahang pagpangalagad sa katawhan. Kay nakakat-on siya nining virtue of letting go. Sa atong pagpamalandong mga igsuon ba, kaning virtue of letting go, di lang ni siya applicable sa mga material nga butang nga ato ang naangkon karon. Mahimo sad nato ning i-apply ngadto sa espirituhanon nga aspeto sa ato ang kinabuhi. Sama pananglit, i-let go na ng imuhang pagka-marites kay wa gyud nay kapuslanan. I-let go na ng imuhang pagka-chismosa kay di gyud ka madato ana. Kanang imuhang garbo, i-let go na na.
Matod pa bitaw sa istorya ba ato-ato rani? Kana bitaw kunong managtiayon nga nagkagidlay ang relasyon, paduwa kuno nagpikolbol. Kay diha kuno sa dula nga pikolbol, diha ka makadungog nga ang asawa o ang bana nangayog sorry. Sa dihang masipyat siya, igtira niya sa bula. Sorry. Diha gyud kuno nas dula sa pikolbol. Muna mga igsuon, let go of your pride. Let go of your mga batasan nga dili maayo. Kay kung dili nato na malit go mga igsuon, di gyud ta makapangalagad ngadto kang Hesus. Sa katapusan, learn to let go so that with Mary we listen. With Christ, we serve. We can listen if we are humble like Mary. We can serve if we let go of everything like Jesus. Atong pakpakan ang atong mahal nga inhan. Manindog ang tanan. Mga pagampo sa katawhan. Magampo kita karon ngadto sa Dios sa atong amahan alang sa kusog, sa pagbuntog batok sa mga pagdani sa material nga bahandi og seguridad. Moingon kita, Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan mosaksi sa mga mithi sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang adunahang mga nasod mopaambit sa ilang kahinguhaan ngadto sa mga kabos nga nasod, inay ila silang pahimuslan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga Kristohanon nga nagpuyo sa kabuhong makakaton sa kinaadman sa paggamit sa ilang bahandi uban ang maghihatagong gugma. Magampo kita sa Ginoo. Nga magmanggiluyon kitang mutagad og moamuma sa mga idaran, mga kabos o mga masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Ngay moontang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga halang nung Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay moambit sa mga bahandi didto sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Dangitong amahan, padalinhugi ang mga pangamuyo sa imong katawhan, amumaha kami pinagi sa kinadman Jesus nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo, aring ganing ako, ug ang inyong sakripisyo, duha turong ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan.
O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo, ang natao gikan sa birhen nga wala makakubos, inunuan na kasanto sa tibuok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sandos kamahan, Diyos nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magaday kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diya sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kinanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao sa Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayig sa pag-ingon. Santos gid ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga maingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, og sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among mga igsoon nga namatay, malaumon nga mabanaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kami tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunghay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kapuboton latas katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoy sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayo tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami. Sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Pakita tang timaan sa atong pag-inig sa unay. Panagdait manaka ninyo. Peace. Kini mang kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Ginoo,
Kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom ka Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya makahimo unta pag-alagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Niining tungura atong ipahigayon ang pag-ampo sa bendisyon alang sa atong mga hermanos o hermanas of the day. Akong giawhag ang tanang mga hermanos o hermanas sa pagbarog at tubangan sa altar samtang tawgon ang inyong mga pangalan. To Mr. Eugene and Mrs. Alona Abaw. Og Mr. Arnulfo og Mrs. Chona Tura. Magampo kita. Langit ang amahan, nagadaig ug nagasimba kami kanimo, panalangini kining imong mga alagad uban sa mga sakop sa ilang banay nga mihalad sa ilang kaugalingon diha sa pagpangalagad ug sa pagtampo alang sa kalambuan sa parokya. Himoa ang ilang mga maayong buhat magdasig sa tanan sa pagligon sa ilang pagtuo uban sa pangama sa 12 nga kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dala ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.